Nyaman takang kanamon anak ko? Gumi. Gumi? Naimas. Ya? Anyamin dadya kang kantaan tadya luganan anak ko. Hala nga isem nga kanta, Ilocano song. Kusilapang ka? Amom ajay? Wan. Wan? Kanta mga rod. Ngamang mga kamot. Itil mo nang pahinga mo na. Okay. Sige. Kanta mga rod anak ko. Hai, 1, 2, 3, Nadaka. go. Intun. Hintong nagsarakta. Kusilabang ka. Ipasulik tutoy natak. Ako mitaken ka. Sa tubay panado. Kenti bababa. Kastam to na paripalig na. Amabiyaga na wangka. Maglaingan te anak ko. Maglaingan te anak ko. Mas kabisadom anak ko ngum ni mami. Ipapapractice da kanya.